Laglaga kanong kagwakwak. May giyang ya para sa ayun lagay mo. Ha? Niwakwak diha. Laglag ka. Wala. Ako lang kuanyo mo nga. Di ka maglaglag kay kanong kagwakwak. Wala. Wala teka kay picture. Ay laglag ha kay kanong kagwakwak ha gabi na ha. Wala na yung wakwak. Wala lagi. Naiwakwak ron gabi na. Tara pusel, wa may pulis diyan na. Nalagi ito Cardo. Cardo malikot to. Si Cardo? Cardo ba to? Kay naman tanan dito lang. Oh, di dana na may wakwak dia oh, laglag ka dana. Pagkan ko na. Ha? Pagkan. Patyo ni mong wakwak? Pagkan baba. Kana pulis na. Oh. Sila di. Din dana ang wakwak oh, diha oh. Laman sila. Hoy, hoy. Ah. Laman sila. Wala pucil. Oh. Bye. Sila. Na nya wakwak ato kaon man to sa bata lagan di na maglagha. Pwede kog mas ito be. Ah, wala pa na ulit. Laag. Ay na maglaglaga para di mo kanug wakwak ha. Mana lagi may laag. Oh, ay naglaag. Malaag. Stop kuning gadali ta. Ah, Mas ito ba? ay naglaglaga para di kanug wakwak ha. Handa to. Ikaw ang lalagman ka kanong kagwakwak. Tanaw ko. Dili ka malukakwak. Tanaw ba ka? Ayaw lagi kay siya ra oh. Artista mo na mong small princess oh. Princess. Ay naglaglag ha. Para di kanug wakwak ha. Laili daw Ha? Oh, naiwakwak jo di na ka maglag lingkod dire. Rawak-wak kaming dito. Ligaya, no? Ayati. Oh. Unsa may naong unsa man lang wakwak na ang wakwak? Anak ko. Ulog. Tor. Aribo, anak ko. Yung unsa may naong sa wakwak? Natingnan mo tila. Anang naong sa wakwak. Then unsaon pag unsa mukaon og tawo wakwak unsa naong? Sa mukaon og tawo wakwak. Anak mo. Mama? Ito mo. Ano? Ulo laag-laag. Ate. Kang Mama, wala mo mama pa. Ah, di na ka maglaglag ha, para di ka kanug wakwak. Mama ni mo, asay mo mama. Ha? Mama Jillo. Ah, di na ka kanug wakwak. Ha? Wala o. Na kanung wakwak. Na nya malag ba ka? Ate, upload ko. Tulog ka. Ate, kay ako wak-wak kanak. Ako dapat. Kay tulog ka. Wala, min. Ay, may nilante. Nga, amin tulog. Ah, mao na. Panay. Katulak, nay. Oh, mao na lang di na ka maglaglag, para di ka kanug wakwak. Ay, matay ko sila. Kay lakman ko sila. Kay Dili, magabi mabuhi ang wakwak, mamangon. Oh. Kay Yan ang batang lagan kanon. Kitkiton drio, kitkiton. matay pa sila. Para sa Intugia. Ipe. Kintog. Tintog. Matay. Oh, matay ni karon nabuhi mga wakwak ron kay gabi man. Mana ko oh. Nay batang lagan, paako nako. Lagi. Ang mata. Napawakwak. Kang on. Mumata raging wakwak lagi sa gabi eh. Dua ba mata? Dua. Oh, dua ka mata. Anak. Mata mo.
Na, mo nang dili nakalaglag ha. Dagong sila. Corn. Oh, amigara. Di man na mamigang wakwak, mukha nagbata. Lida kasi. Wala, silang kikikik man maak. Nanay kay. Di na maak. Anak kikik. Ala na wakwak o maak. Pagkikik anak siya. Di matay man pud na kay. Anak ka uwi. Uwi. Kuy. Anak kikik. Maak man ang kuy. Mano nag kuning bata kailangan na. Kay kaanan puto. Sigaan. Gaan, wala. Oh, mano na ko. Oh. Dapat kangan kaan kiki. Kikik? O di mo sa may na sa kikik. O sa may na si kikik. Ngat kare kawo dito taas. Lagi sa may na sa kikik daw. Na sa kikik. Ano kapag kayo. Mukha bata ang kikik kung sino. Sino sa ba? Hindi man kaya anak kaya Kasi kumaak kay higod man ko. Malag dyan sa dito makang kikik. Kami ko lagi daw. Hindi ba kiki? Kiki? Oh, kiki. Usam ng kiki, wakwak? Kiki. Langka na. Langga? Oo. Abi na wakwak. Kiki man puto. Kiki. Karon na may tiyanak dia o gamay nga bata. Gamay nga mata nga anang naong o. Ana. Hindi mo kaon man to. Tiyanak. Nadi na karon lag, gabi na og man na pugalag. Nga, anak, among mama, lag mo kay laman tiyanak. Nali yung mama. Neng, ana lagi daw yung mama, ang lag mo kay walay may tiyanak. Walay tiyanak, ingon daw ka, ana ang mama, lag mo, may tiyanak. Anak daw mama, mga aman me, nanay. Like na yan. Ate, lag, not patito. Uli na, tanay mati dito sulod. Among ate, wala. Oh, ina. Bye-bye, tiyanak. Bye-bye, tiyanak. Bye-bye. Bye-bye. Laman tiyanak. Tara, oh. Bye-bye, God. Bye-bye. Tara, oh. Matubang nga. Bye-bye, tiyanak. Lantay, pakiton ka. Bye-bye. Ano, diyon. Bye-bye. Bye-bye. Ano, diyon. Pakiton ka siya ng tiyanak. Bye-bye. Ina, di bye-bye. Bye-bye, mama. Bye-bye, bye-bye. Na bye. Mamang. Sana inabay na. Mama. Bye-bye. Babay sa kay matutot. Bye-bye, kay magtun ako. Bye-bye. Bye-bye. Gina kay matutot sa wakwak. Bye-bye.